morning mga guys. Ay buntag. Welcome back to my YouTube channel. Buntag mga guys. Ako ning i-try kining gitawag nila spreader nga kambyada. Bale mao ni si factory nga pau. Bale ang kambyada ni mga guys 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6 high and low nga balik kag high 1, 2, 3, 4, 5, 6 siya po nahulog siya 12 balik ka kambya kani nga sakyanan mga guys kinahanglan isa timing ay kini nasi makita niyo mga guys nasi spreader diri pataas na to na mura si high pagubos low. Ang kining low mga guys, gamit din siya para pangkarga. Magdepende. Kung na to loaded ang atong sakinan. Gamit lang taglo. Hindi asa ka mo start, pwede ka mo start yung presira. Pwede po siya segunda. Pwede po primera. Pero kung primera natin mga guys, huwag na kayo. Lugger na kayo ang atong makina. Pwede lang siya mga guys, segunda. Ang technique ni mga guys, magdagan lutan lo segunda lo pag maka unat ang makina mga guys split diretso kapya primera high na diretso ayo split diretso pag kapit na mo kuhan mo low na po na nga itong skinan starting stop bulong ta mahunong ta balik ka lo mga guys ilang na pagkat mga style sa mga sakyanan ko mga guys upgrade gamay sa atong tingayban. May uban mga guys, double splitter itong Hino 700 series karon. Nay gamay nga splitter na apoy mo nani. Kato 24 pa kambyo ito mga guys. Ano na ito gapon ko siya. Kapag isang puhon-puhon makakuha sila Hino series 700. Naman tayo Hino series 700 din mga guys pero automatic multi-unit ako. Ito may aking mga vlog na kung ito siya. Doon si kakambya gyapon ko mga guys. Skype to siya. Hindi siya pareha sa amin na kaya ano. Kung makita ninyo mga guys, kung na-try din natin karoon, sumpay na lang natin puhod sa ating video. Naka-testing naman po. Testing na po kung padagan na mga guys. Dili siya pwede primera high mga guys pag starting. Sa atong mga kabading na driver diya, kabali man sila. So, say kinaiya nga inuman na sa kinat. Mag-starting tayo mga guys, reload yun mo. Pag makahunat siya segunda low, release nimo sa pag-release nimo sa neutral, automatic high, kambya, primera high na. Usog na sa budagan mga guys, sotoy na na. Ngayon, segunda high, tercera high, kwarta high, kita high dayon. Sixta high. So nagdagan pag depende sa imo o traffic na implikanan sa unahan reduce sa nimo pag sa putong kuhan neutral kayo split tayo kadiri pag stop ball kambya tumira ro para palarga na po ang panubida ni mga guys pagtikay ni sa kamot magdepende sa imo segunda lob halimbawa saka dun siya trisira pag sa putong na murag kusgang kayo pwede po ka mo primera high tikay lang kamot mga guys di siya pwede ibitin kaya bitin mo, stock bulong ka ni mga guys pag split mo, kumirahay pag pataas na ano mga technique mga guys bali wala pa man tayo nakadala na ko ni mga guys pero mura ako pa mga agong pero kung driver ka mga guys katulong na itong sa technique sa pag-ginagawa na kambiyan ang driver sa mga guys kinahanglan din mo sa double clutch pag nag-reverse double clutch mo ngayon marang-rang kagamay sa gasolina natin mga guys para masulod siya kaya dagat mo surrender na mga guys na driver 3 panagsay driver 3 kayo nagama driver 3 panagsay driver 3 nga suko lang mga guys na nasa kinag kaya ikasurrender na ni pag atras magbiting sila sa yung kayo na mga guys ang atras ani dire na ngayon tangrang gamay sa silito tulak mo dito masulod na siya mga guys kaya entrada nimong tulak mga guys
double clutching ni dapat pagtulak nimo mupitik ng kambyo ang atras. Di pa na mo atras mga guys, mutingog ng bakmo na na. Isuk pa nimo kayo para musunod din sa atras. Ano lang ang technique mga guys. Pero dili nato ni makuha mga guys kung sa bali explain pa diri. Kaya ako nakatry ko kung tanaw lang ko sa YouTube. Apply lang tunin mo siya mga guys, pero bintahan din na makagunit na, makapadagan tayo ng mga unit. Lahi ang ginatanaw mo sa internet, kung sa una-una di mo makaya ng pagkakaroon. Kaya ako ani mga guys, entrada na ako ani. Sige ko stock ko lang eh. Kaya di man niya ako ang unit mga guys, ginaka-extra lang gani. Ang akong unit mga guys, naraw. Ano siya ang akong unit direct. Kanang pangong Hino 700 na mga guys. Automatic manual na mga guys. Sa unang video na ako makita ninyo mga guys. Dito. Pero kini mga guys, ang driver ani isa kauban na to ang amigo ko. Ano tagyani. Mali absent siya ako sa abante mga guys. Ini ilang stock, ilahan ning pag checking one. Para mo lorga na po. Sa Sambuanga liner ni mga guys na sa kinan. Gitawag nila direct si PB Pao. Kay TikToker naman mga guys ang tagyan eh. Kita po mga guys, TikTok kita pero dili kayo. Mabisita nimo atong TikTok account mga guys. Apot tay mga gipang-upload dito. TikToker ko tagamay. Dili pareha sa ni mga guys kini dagan na nigsuga. Kita nimo ni gabi ni mga nasing Christmas light. Ito na niya ang silbato mga guys, for me pala. Nanay suga. Silbato ta mga guys, automatic siya, reflect siya, blink siya. Bale mo duty tong driver ani mga guys, mumantoy suwito diri wiring ipakaon na tunabo itong makuha suga. Di ko ta behind sa krasada mga guys, kaya halos tanan diro kaya sa krasada pabunggahin na kinsay pinakamahayo nga mga sakunan, kinsay tawagan na sa Bisaya, nindot tanawon sa pananaw, nindot sa pananaw nga mga site. Oo na siya mga guys. Alay mo duty to mataod to natong atong suga. Basta mao ra to mga guys, ang kambyada ni entrada ta medyo lisod yun. Magdepende ra na kaya kung naay mga driver nga makakuha diya, ay mga driver nga makapanaw diya. Comment lang mo. Comment kung sa inyong mga teknik ani sa kiran kay base comment lang mo sa inyong teknik. Ako lahi kong teknik ani mga guys, ato mga padidi ang driver lahi kong teknik ani kay kita nga mga driver lahi-lahi ng teknik. So maulang na mga guys, ito na lang po di dugang yung gamay nga experience na to sa bayan sa driving ay karon intras nga kaya pa natin mag-drive. Dagan ba tag mga sakyanan nga mga gunitan na sukat wala pa natin magunitan ng mga sakyanan. Dagan pa mga butay mga guys, dagan pa mga model mga sakyanan. Pero kung driver to mga guys, kabalo na pana listingan lang kaisa ano na sa akong pagtiknik, hindi mo lang basa-basahog ng magbada siya mo balik, kaya tanang sakyanan na kinaiya. Kaya nang ako kundi ang driver ko dani mo drive sa ako sa buntok pod. Ilahi mo po na ako kay automatic mo na, sensor mo na tanan. Ang kini mga guys, kung makita ninyo ang driver ani gamay kayong tao, asong lang gamay kayong button. Pero easy ra kayo na sa iyaha kay iyahang yun nabasa na niya ang kinaiya sa iyang sakyanan, kabalo na sila sa akong panahon. Kini pod kabalo pud tani mga guys. Pero nasa yung mga teknik diri nga wala natong ito sa ako nito. Okay, siya may driver. Para po nga po mapagod siya, matahanap siya ng kailangan ko. Ikadua, yung tayo mi diri guys, dili pwede maguban yung mga sakyanan sa ito. Halimbawa, kapatong sa imo karon kini parehas karon patungan na ako ng sakyanan. Bawal ni siya maguban mga guys, kung maguban ni ako mo ayo. May nagpatong. Kasi kita extra ka sa sakyanan. Isipon kung namin mga imuhang unit. Mura na kay kini nga unit ginampingan ko niya. Kanang ako ginampingan ko ako. Pero hindi na limpyo mga guys ang mga unit na.
makakita ra kag labuan ikag biyahe. Pero pag landing diri sa bodega ginawasingan na kinakita ng sulod. Ano siya mga guys. So, diri lang siguro taman mga guys. So, ganding salamat. Sa kataron Wibis kataron. Sa Wibis taron mga guys. Sabado i-upload nato ni nga video Domingo na lang. Daghang salamat mga guys. So dili na lang nato kayo pason yung pa sa history tihon na bulawanon ang matag putlok. Mali ang trabaho namo diri sa mga tiga mga guys. Tanang oras importante. Ito lang ng babaw ng istorya. Tanang oras importante. Sa biblical, bulawanon ang matag putlok. So, salamat mga guys. Palihog na lang kung subscribe, like and share. At hit the notification bell para ma-update mo sa atong mga bagong video nga ina-upload pa. Salamat mga guys.